Tungod lang sa pagpamuhi na to og mga baboy og mga manok nagapalita og yuta. For today's video, mauna niya ang adlaw nga mubayad ta sa atong palitonon nga yuta. Pero before ana, muadto sa taog lungsod kay para mag-withdraw. Kay kulang man ang cash nga atong gidala, magpalaban ta sa atong bangko. Bangko nga GCash ba? Karong adlaw maunta ang sweldo ni Facebook pero wala pa niya gihatag. Mao nga ato sa ning gamito ning atong tinaguan kay para lang mabayran nato ang atong plano nga palitong yuta. Dako sa kini katabang ni Facebook kay musweldo man siya basta ma-monetize ka. Kung magkugil lang gyud ka ug ubanan nimo og pagampo, nagigrasya nga moabot. Og sa katong mga nagplano og vlog ug sa katong mga bag-o pa lang nasugod, padayon lang mo bisan unsa pa na kalisod, bisan og naay mga bashers kay dako man sa kay nang ikatabang. Pero kung unsa imong gusto, mao lang gina ang buhata. Kay lisod man sa kayo kung mag-vlog ka nya kung tra gusto di ay. Kay imong unaon para lang makakwarta. Dili man sa na magdugay. Kay kung pag-upload mo sa video nya gamay ra og views, ma-discourage ka, ug kanahuna naman ka nga moundang. Okay na human naman ta sa pag-withdraw mo diretso na ta sa balay sa tagiya sa yuta para ato nang pirmahan ang mga pirmahanan ug ato na sambayran ang yuta. Og sakto pa pag-abot nako, naapod sila tanan nga magsuon kay nagtapok sad kay nagpaabot nako. Og sa pila ka minuto pag ginistoryahan ay ako nang gikuha ang pirmahanan para atong sugdan na sa pagpirma. I-double check na lang po nato kung sa nakasuot dia sa atong pirmahan para makaibaw ta kung sa atong ipirmahan. Og ang ubang mapapili sa ako pong pambikturan para nabot tay laing record. Sugdan na nato sa pagpirma kay moadto pa ta sa barangay hall kay pahintawon nato si kapitan kay napo si pirmahanan. Og adto pud ta magbeneranay. By the way, kanang tagiya sa yuta, mga kaila ra pud ni nato, mao nga smooth transaction ra pud ta. Og kay nakapirma naman ko, moadto na ta sa barangay hall pero usa pa ta musod bananghin pa ta ni kapitan kung pwede ba ta maka-video. Okay ra ang video kap? Ha? Okay ra maka-video? Okay ra. Hindi kayo makita ko. Pang content ba? Og mayo na lang gani kay nasigod si kapitan nga magbidyo ta diri sa sud sa barangay hall. Maayo nang manangay ta daan para dili ta ma-foul. Og ipirmahan dayon ni Kap ang kasulatan og i-remind niya og unsa nakabutang diha sa atong ipirmahan. Share lang nako no, wala gyud ko kasabot sa akong gibati. Ana na tay maingon nga kagulingon na tong yuta. Kay sa pila ka tuig na akong pagpanarbaho, wala gyud ko kapalit og yuta. Og karon di ay nga wala na ko'y trabaho og nagsugod ako sa pag-farm, diri na ako makapalit o pag-invest og yuta. O kay gihatag naman ni Kap ang among gipampirmahan, magsugod na ta sa paghihap sa atong kay para mabayran na ang tagiya. Kaya gusto niya nga magpagabas na og kahoy kay para ipayo sa iyang balay, mao nga naka-desisyon siya nga magbaligya siya og yuta. Og timing masag kayo nga napot tay kwarta, mao nato nga napalit dayon ang iyang gidil nga yuta. Wala ginaw ko damha nga gituyo ko siguro sa Ginoo nga mahalin nga atong baboy ug manok kay naay mabot nga opportunity ug mao ni ang yuta. Salamat kay Lord sa kanunayng pag-uban ako sa akong mga desisyon ug sa akong mga plano. Wala gyud mga dili imposibleng mahitabo basta mosalig lang ka ug motuo sa atong Ginoo. Okay na humay naman tagbinayranay. Maginahinay na po tagulik kaya kung kaon ako mga bata kaya gusto po nila matanaw sa ilang bagong yuta. Siyempre kauban na to na sila sa itong mga plano. So guys, mga na itong gipalit nga yuta. Kaya medyo dako-dako. Ang sukudan is 9x14. So nakanindot tirigod kay daplin ta og kalsada. Kasada dayon niya. Kana diya mas kita na og eskwelahan. Yan dito sa eskina mga na highway na dito. So kani mga ni pabor-pabor gyud atong yuta. So pohon narito magbalay oron sa atong butangan basin og grasyahan ta natay daghang nga matukod diri. Arito diri mag-expand sa atong mga negosyo nga sa ginagmay lang. O kaning yuta daghan ta mga plano diri nga kung itugot sa Ginoo, tagaan ta niya og grasya nga matuman.